Ano to be? Kung live na ta? Live na ba kita mga kahigalaan? Uy, live na ta! Bisa i-share sa nako. Sabah pati. Go na. Dayon ra kaayo. Dito nga mag-share sa misa. I-share sa nato ni sa among mga page. Go na watch and win sa kayo. Make sure i-like ang Doffy Mart page o i-share nila live. Nice na okay. So, nanatay 46 kabok nga viewers. Hulaton lang nato nga maabot ta og 1,000 kabok viewers. Ay ha kita magsugod. Hello sa inyo ha. Yun na nga. Tanaw na ito ng mga mo shoutout sa ta, mo shoutout. Make sure nga inyohang make sure nga naka-like na mo sa Doffy Mart nga Facebook page ug i-share ni nga video aron maka-apil mo sa ato ang padula. Actually dili gid siya ingon nga dula, sayon ra gyud kayo ni mga kahigalaan kay imbes na mamaligya mi nya magmain lang mo inyohan na ni. Ana ra gyud ka sayon, di ba? Ug mo ni atong mga consolation prizes diri, so makita ninyo mga consolation prizes kaniha Tupperware gini siya day. Medyo siya na Tupperware. May gabi na sa inyo mga iyaan. Labani diha. Ay, siya lingkod. MMK gid siya. Ano lang din ang mga laban-laban lang tanong. Naihabol. Yes. Dako siya nahabol. No? Kay kung takigan kagi ka sa pagkakalintura kay nahotdan ng og biogesic kanilang gina siya maghabol mo og Mickey Mouse. O, di ba? Daghan siya design dito. Yes. So daghan pa kayong mga prices mo ni siya. Kung nangutana mo unsa maning Doffy Mart, no? Unsa ning Doffy Mart? Ang Doffy Mart mga kahigalaan, mo na siya formerly known as Davao Overruns. So mura siya bodega, you know. Bodega ni siya, diri nagakuha ang mga negosyante kini tong namoy makita nga mamaligya bitaw nga mga baski unsa gid mga butang-butang, butang sa balay, butang sa kusina, sanina, shampoo, sanina, sapatos, diri na naa si lahat, halos tanan na siguro na si lahat na. Kaya lang sila karne. Wala sila pasayan. Pasayan, mga gulay o bugas. Basta ako na sila ang gamit sa balay, mga kusina, kwarto, CR. Yes. So, so 346 na nga to ang mga viewers. Dawe, kinsa na tong i-make sure ha nga naka-share mo aning video o naka-like mo sa Doffy Mart Facebook page. Aron nga mainyohan na ni. Pero karon kay syempre ang ato mga papremyo kinahanglan na ninyo nga i-lokat. Inyong lokaton ang premyo dito mismo sa bodega sa Doffy Mart sa Davao City. So pasabot kinahanglan nga naka sa Davao City. No, kinahanglan nga naka diri sa Davao aron makuha nimo ang mga papremyo. So unahon nato sa ato ang mga consolation prizes. Again, manghatag niha, ipanghatag na mo ni. So naatay control pot. So natay glass oil control pot. Sabrihan na to ang isa. Para makita nila. Nani siya pa oil, vinegar o toyo. O diba, social. Social ha. O di pa na to na ipanghatag. Ulat sa modera. So ato na ipakita kung unsay naw niya. Yes. Tapos ano to? Natay Tupperware. Narang ato ang Tupperware. Tapos naatay unsa man ni? Flour candy. Butanganan sa mga candy. Candy box. Hello? Candy box. Oh, okay gayo. Ganahan mo ni? Kinalangan na sa mga kabatan-unan. Pwede sa madagtog kung party-party ta. Wa jud mi butangan. Ganahan daw sila niyo kay wa daw sila ako sa. Ay, okay. Ano? Awa ha? Oh,
po sa mga alahas. Oo. Oh. Sa mga tambal ninyo kanang di ba kan mag-travel bitaw. Kanang travel niya. Siyempre sa ko nagagog mga ginatake nga supplements. Oo. Oh, isa mo ako i-take ron. Oh, ano lang oh. Siyempre, pwede naman mo tinanong labakara, sabon, Pwede. Oh. habol, inland. Pwede po di mo itago. Pwede po di mo itago diri ang imong mga, Kwarta. di ba? Isa pa gid kani. Sige, susugdan na nato. Unahon nato ang habol. Ready na mo? Ready na mama? Ready na mo? Makadawat, Saglit ani. lang. Unsa ba? Tanaw na to kung ready na mo, ready na ba mo? 1, 2, 3, mine. Wala pa ha. Say- Ay sa mo pag mine, wala pa gani. Ay, O sige, unahon na to ang habol. Pila ka habol na to ipanghatag ani? ano siya, oh, taga Panabo. 10 ka buok. Taga Panabo, day ko call, wa ko'y labot, matog na lang ko, oy. Sige. Unahon na to ang habol, 10 ka buok atong ipanghatag ani? Winners, dako dyan kayo ni. Pwede pang pamilya, pang sports pa. Pa, yes. Oo. So sige, unahon na to ang habol. Pero nga, Hoy, wala na to na announce ang ato ang gon. Uy, ang ato ang ipanghatagid nga grand prize pang kabuhayan, di ay, ba? oo. Ah, Ay, so ato yung isahan kung pila ka buok items ang pangatag. sige, so ang habol manghatag tag 10 ka buok, 10 ka buok, 10 ka winners, kani 15. 15 ka buok 15 ka ka buok. candy box. Yes. O Tama kani, ba? 20. So 20 king 20 ka ani buok ang ani. ato ang ipanghatag, tama ba? o kani 10. Ay, basos ra. 10 ka buok, isa pa ni 10. Sige, so ready na daw sila. Ready na. Unahon na nato sa habol. Ang una nga makadawat, pakimain lang sa habol. Atong ibuklad, buli ka tang hapon. Pakimain lang sa Mickey Mouse nga blue nga habol. Pakisulti lang main aron malista na to. Main inyuhan na ni. Okay, Ay. inday ng buhay. Inday ng buhay. May Ay dapat magkuan day. Sorry. Oh, sige. Pero nasulti naman na to si Inday ng buhay daw. Sige, pakisulti ang code mine blue nga habol or blue habol. Ang code na to blue habol. Pakimain lang. Inyuhan na ni, dili mo magbayad. Sabi, ako dali ka para. Sige, mine blue habol. Ang code ha, blue habol ha, blue habol. Ano mo ti Vicky Mouse kay madugayan mo? Dili lang mine, dapat na mine blue habol. Si mine Mickey, blue habol lagi. Butin, kuan, blue, Blue habol, habol. mine. Gahit di ulo, mine Mickey siya. Mickey Mouse siya. Mine blue habol. Kasi mine for kids. Oh, so Cheche Dingo Alsola. Oh, si Bas. Cheche Dingo Alsola. Dingo. Imuha na ni. Nanakaani Che. Vanessa Paobsanon Arroyo. Vanessa Paobsanon Arroyo. Napay isa. Yeng Salcedo. Yeng Salcedo. Imuha na ni. Congratulations. Napa si Jolene Salazar Yunting Paraiso. O di ba? Jolene Salazar Yunting Paraiso. Guys, ayaw kalimtihan nga i-share ni nga video ang kaninga live o i-like ang Dofi Mart Facebook page. I-share. Kaya kung wala ninyo, kailangan mo mag-send og screenshot nga nag-share mo, kailangan mo mag-send og screenshot nga naka-like mo sa page kay kung dili ninyo ni malokat. Okay, pila na to ka buok? Buok. 5. Oh, napatay 5 ka buok. Gladys Pilar. Kisay next si Salcedo. Si Jolene Salazar Yunting Paraiso. Si Jolene Salazar Yunting Paraiso. Tapos ang isa si Gladys Pilar. Okay. Okay na po. Padayon ta. Beth Okaw, nagmain ka, imuha na ni. Magpili pa ta og duha pa no? Duha. Ruvi Morkin. Ruvi Morkin. R-U-V-I-E. Tapos Morkin. M-O-R-Q-U-I-N. Pila pa ka buok? Napay duha. Okay. Charity. Cha, nya, R-I, tapos T-E-E. Charity. Imuha na ni. Ang pinaka last si
Jennifer Losi. sorry. Si Jennifer Losi Leaf. Leif. Jennifer tapos Losi L-O-C-E niya apelyido niya L-E-I-F. Congratulations! Sa mga winners namin, isa-isa nahabol ng Mickey Mouse. Yes, congratulations sa inyo ano. So mga kahigalaan kung nagtan-aw mo karon kani siya nang hatag ra itawon mi og mga items nga gikan sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overrun. Yes, nang hatag lang mi. Sa iyo na kaayo, i-mine lang ninyo, maghatag mig code inyo ana. Pero siyempre dapat ang pag-claim sa prices dire sa Davao City. Dapat taga Davao lang mo, ma'am. Yes. Pag-abot sa mga baligya guys, kanang makita ninyo nga nay nagabaligya og mga butang-butang ng mga nasa mga kitchenwares, mga gamit sa balay, mga sapatos, mga t-shirts, mga accessories, mga kana naana tanan dire sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. O, di ba? Sige. Dapat naman mga dito sa kuan, sa may agdaw. Makita nyo dito, dagang kayo mga items na gamit kay sa... Unsa kadaghanday. Oy, happy 4,000 likes sa Dofi Mart. Congratulations. O syempre, sa among gisulti gagaina kay nag 4,000 na likes naman ng Dofi Mart. Manghatag ta og pangkabuhayan or negosyo starter pack. Maghatag mi og negosyo starter pack worth 2,000 pesos. Duha ang makadaogan na, di ba? So, tulo di ay ang makadaogan na. Wow! Okay, so, ready na ba mo sa sunod na itong ipanghatag kani? Legit nga Tupperwares ni siya, guys. So, manghatag ni og pila ni kabuok? 20. 20. So, Isa-isa. isa-isa di ay? 20 kabok na. 10 ba na isa? Duha na lang, pair na lang kayo. Ang masudlan lang. Pair na lang. Pair na lang. So, 10 kabuok ang makakuhaan ni nga pair, no? So, duha kabuok ang every winner, tama? Oh, each winner duha kabuok na Tupperware. So, ang code sa iyo na kaayo Tupperware mura to. Mine Tupperware. Oh, so i-mine lang ninyo Tupperware. Mine Tupperware code. So dapat ang nakabutang mine Tupperware. Okay? Di pwede GB. So dapat correct ang spelling sa Tupperware ha. Oh, so hello day sa inyo diha no, ni mga nag-hello sa tuwa. Hello sa inyo diha. Mine Bieber. Okay, ang bili ba niya? Hi day sa inyo diha. Sige, sugdan na nato ang mga nag-mine. Unahon na nato si Pili ikaw na pimutang-aw gisi nag-mine dira. Uy, ako na biya sa first round ha, gamra na niya. Si John Mar na pero. John Mar Agiman. John Mar Agiman. Dilip. Na? Oh, okay ra na. John Mar Agiman. Imoha na ni. John Mar Agiman. Imo na ni Ampere na. Imoha na ang pair nga Tupperware. Ipakawait. First, John Mar Agiman. Mm. Pwede ako na siguro ka kung may Kailangan. Sige lang. Oh, John Mar Agiman din. Okay. Next. Sige, next. Ang next nato kay si Jennifer Quizon Pil. Mine Tupperware. Unahan ang mine bago ang Tupperware. Pero pwede si ano mo na ang Tupperware bago ang mine. Depende na dyan sa mga barangay nyo sa mga kapitan. Labanin na dyan ang mga iyaan. So nalista na ba si Jennifer? Ba? Okay, next. Si Iwari La Grosa Lapa, dagang kag heart na wala man unta ni. Mine Tupperware lang man unta. Pero imuha na ni Iwari La Grosa Lapa. Congratulations sa imo. Okay. Okay, napay sa mine Tupperware si Jaira Olvin Diaz. Dapat nang taga Davao ra mo, ma'am. Maski dili pa mo taga Davao basta pag-claim sa prices Sa Davao sa ra Davao City. Nya walay expiration din no, pwede nila ma-claim maski kanus no. Yes. Malay nimo dili ka taga Davao pero mo ani kag Davao na kay makuha sa Dolphin Mart, di ba? Oo.
Oh, ana lang ka sa yun, guys. Okay, next. Ayaw mo kabalaka. Oh, next. Ang next si Genevieve Itchon Tubig. Ito daw. Si Genevieve Itchon... Teka ha, hindi mo pa makita. Nangalibog na daw. Genevieve, sa Genevieve day. Idra oh. Genevieve ko. Teka ha. Asa na ito? Sige, padayon lang. Sige. Genevieve. Niinom og tubig. Ano sa to? Itchon Tubig. Ni Kauglitson, niinom og tubig. No, ko pati siguro sa mga PSA ninyo no, lisod kayo ni isulat sa Okay. Ang kasunod si Ibrahim Kyle James Pandain. Grabe yung pangalan nila. Ay, makaugaw tilaok. O, di ba? Pasabot na, wag mi namili. Kaya kung mamili, hindi mo pili mga lisod yung pangalan. Ibrahim Kyle James Pandain. Teka ha. Ibrahim Kyle. Opo. James Kyle. Kyle Pandain. Tandain. Asa spelling? D-I-E-M-S. Ako na sila mag-isip. Sige, go. Sige. So, Inday Jane. Inday Jane. Mayong gabi si Modra Inday Jane. Nakadawat ka og duwa ka Tupperware gikan sa Dopey Mart. Formerly sa Davao Overruns. Yan takalito ka ni. Formerly known as Davao. Overruns. Okay. Okay. Napa? Pila pa man. Okay, Tulo daw. Tulo Okay, pa. Ang ikatulo kay Diyos ko. Si Chandalier Chance. Chandalier Chance. Hello? Oo. Abitaw na chandelier. Bitaw. Chandelier chance. Guys! Wait lang! Maliligay na may flower. Okay na na eh. Okay ra na. Makita ba yung akong ginashare ninyo ha? Dili ba sa akong day pag dili sharer day? You know? Oh. So again, para maka-appeal, naka-like mo sa Facebook page sa Dopey Mart o i-share ning nga live video. Okay, next. Ang next kasi Pasita P.O. Alcumindras. Mga gabi si Modra Mind Tupperware. Imo ning duha ka bug Tupperware gikan sa Dopey Mart, formerly known as Davao Overruns. Okay na, nakatay na. Pasita P.O. Alcumindras. Nagbasa niyo ako mga ilog ninyo mga yaan sa inyong mga pangalan. No, kung masunod pa na yung papel ha. Tayo nakabok eh. Isa pa. Napaisa daw. Ang pinakalasan say ako si Chan. Ako si Chan. Ako si Chan. C-H-A-N. Oh. Okay, then Okay, congratulations sa tanang mga nakadaog sa ato ang Tupperware. So each winner na may duha ka buok Tupperware lunch boxes. Congratulations. O di ba? Sa inyo kayo gimay ninyo inyohan na to. Syempre brought to you by Dopey Mart, formerly known as Davao Overruns, na natin nasagda pag-abot sa mga bodega nga mga kinahanglan ninyo. Nga barato ra gid kaayo para sa inyo ang pangnegosyo or mga gamit ninyo sa balay. Kaya wala pa na ako na-release ang ako ang house tour dahil nga video. Actually wala pa ako ka-shoot sa akong house tour, kinabisi lang gid inyong anggol. Pero ipakita na ko dito ang mga gamit ang mga uban akong gamit dito sa akong balay gikan to sa Dopey Mart na ako gipamalit to guys, no? Gipalit sa Dopey Mart, formerly known as Davao Overruns. Tama di ay kung magkuha mo premyo sa Dopey Mart, formerly known as Davao Overruns. Wala siya magkwartang nayaan kitag kay mapilian dito. Yes. Kaayo gayud. So, karon kanina po ang atong ipanghatag. Galaw maghapit na kita sa ato ang grand prize day. Hapit na ta sa atong grand prize. So naay pila ka bukan ang winners? Pila ang 10. 10 ka po katong ipanghatag. Kini siya ha sudlanan ni siya sa tuyo sudlanan ni mantika. siya sa alak, no? Kung gana. Di bitaw. Sudlanan ni og pwede sa mantika, pwede sa toyo, sa soka, sa patis.
Pwede po nibot na nimo og kanang ginamos i blender lang para dali ra mo gawas. Depende ra jud ang mga yaan. Pwede mo siguro nato ni Abrihan, no? Para Pwede. makita din nila, no? Oh. Ah, Oh, di ba? Oh. So ana ni siyag porma, guys. Oh. Di ba? Muna siya iyang taklob. Kanya, abrihan nimo. Oh, control, di ba? Muna ginatawag na control pot kay makontrol niya ang Siyempre, imuhang kinabuhi. Dapat Di ba? tayo mo mag-control muscle, control. No, di ba? Sumuo na siya. Sige, sugdan na nato ang ato ang panghatag sa ato ang control pot. Ang code dili mabasa kay Battle na lang. battle na lang, battle. Mind Oh. battle. Mind battle. Each winner daw ka ba ka? Uy, each winner daw, duha daw kabuok. Wow. Grabe na magyud ka. So, ako si Magulit. Mark. Ako Uy. sa imong gawit ani kay mong angkol amo basa sa mga winners. Ikaw na po. So 10 kabuok ang winners. So 10 kabuok ang winners ani tagduha ka buok. control pot, pero ang code na to ha, dili Bakit? container, ang dili pod glass oil, ang ato ang title, ang ato ang code ani battle. Battle. Mind battle. B-O-T-T. Siguro mo ka muna sa spelling sa battle ha, B-O-T-T-L-E. Ano basta mga duha ka tiba no, pag di ka mo pronounce ba. B-O-T-T-L-E. So ako sa imo, B-O-T-T-L-E. Sige. Loko. Sugdan na nato ang atong panghatag sa atuang butang ta diri. Kuan man kay lihok man kay ga. Malipong ang mga mananaw. Oo. Oh, di ba? So muna natin panghatag duha ka buok each winner ha. Pagasugdan na nato sa atuang first winner. Jocelyn Salas Buktuan. Wala may katawa sa inyong mga apelido or pangalan na nakatawa mis kataas. Jocelyn Salas Buktuan na imuha na ning ato ang Battle. control pot or battle, no? Duha ka buok imong madaogan. Ikaduha. Usabon ako ha. Makita nato sa inyong mga comments kung ga-share mo naay murag logo nga gamay nga sharer. Dapat naka-share mo ani nga video ug naka-like mo sa to ang Facebook page dinhi sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Nga nahimutang din na sa Agdao, Davao City. Pag-abot sa mga bodega nga pinanganahanglan ninyo sa inyong balay, pangnegosyo unsa ba diha, adto lamang mo sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Okay. Kung kabalo, kung gusto mo tawag na mo sabihin kinabuhi. Sa kung Kung gusto mo sabihin kinabuhi, kailangan mo magkuha sa Dofi Mart. yeah. Sige, ang ikaduha. Ang ikaduha si Gless C. G-L-E-S-S-Y. Gless C. Ang ikatulo. Ang ikatulo si Chingirl Pepito. Chingirl Pepito. Yaw, pangalan ni Mama, Chingirl. Oh. Ang ikaupat. Karon kay pag-apil-apil gani, usa ko pagbasa sa mong pangalan ng Korean man. Mahangga. Karon, nagbahay ka nga ng Korean imong pangalan. Sige daw. Sige, ang ikaupat. Si Manilyn Carino. Manilyn Carino. Imuha na kini ato ang controller. Lang Ah. ha. Manilin? Manilyn Carino. Okay. Ang ikalima. Ang visible maguro ko oy. Mama, huwag ako nabasa si Mama. Visible man siguro ko oy. Pero wala ka nag-mind. Bisayang lang ni mo. May pag ni-mind ka ato, ma'am. Okay. O na po no. Padaog po ko nga idol. O, kung di-mind po ni mo, eh Mind dinabasa battle. na ko. Gani. Ano ba si comment diya? Diretso na mo. Okay. Usa naman ni, kinsa ra god mi para pilion. Kung nag-mind lagi mo, mind battle. Okay mo na ang code, mind battle. Wala na ko nabasahan nga nag-mind re. Ho, apila yung taon. Oh, Rica Elio. Rica Elio.
Nakadaog mo duha ka ba? Rika, Elio, biling na ko no, kay pulmonya ko niya to kay. Rika, RI. Ay, ako na ito na Tikpan daw tayo. Biling na ko kay mura na may air fryer na rin. Okay, ang ikaunong. Dapat na pa Rika. Rika Elio, E-L-L-O. Elo. Okay. Ang ikaunong. Ma'am, ang code ma'am kay Mind Battle ha, dili angkol. Dili ko ipangatag. Aya, di na ko siya pangatag. Mind Battle, Lorian Basilio. Lorian Basilio. Ang ikapito. Tama ba ko te? Ikapito? Sige lang te. Take your time. Okay, sige go. Ang ikapito nga winner, si Bonita. Bo, tapos ta. Congratulations. Congratulations. Ang ikawalo, Rhea May Pengkian. Rhea May Pengkian. Wait lang. Okay lang. Pengkian. Yes. Ang 9. Sige, Bisaya sa 9 day. Siya. Walo, ang ikasiyam. Ha? Ang ika-9. Ang ika-9 nga makadawa. Si Lovely, wala day, dili kay wala nagmind. Si Graika Labor or Grika Labor. Hoy Grika ha, wala na ko nakita kag gi-share nimo, dapat gi-share nimo ang live aron madaog gyud nimo ni. Sarili pwede. Pwede naman nga late na niya karon lang niya ma-share. Ayaw hikalimti. Hey, Karinti, share of life. Labor. Pangalan. Grika Grika. na wala na noon. Grika Labor. Oh, Grika Labor. Okay. Ang ika-10 nga nakadaot. Ang last winners. Hoy, ang atong gipangatag karon ha. Kuan kini mo ni siya, control pot or kini nga Kani. bottle. Duha ka buok. Wala ka buo. Okay? Karon ang last nga makadaog ani, ang winner kay si humana ba ni si Arlene Mahusay? Wala pa no? Wala ka. Arlene Mahusay, congratulations! Imuha na ni nga tuwang control pot. Oh, di ba? Congratulations sa 10 winners. Yes. Usabo na ako ha, para makadaog yun mo sa tuwang mga pa-premyo nga gipangmay ninyo. Importante nga nag-share mo nga ni nga live video o Kung naka-like mo sa Doki naka-like Mart, mo sa Dolphy Mart Facebook page, you know. Ang Dolphy Mart Facebook page, formerly known as nga Davao Overruns, nga nahimutang gina sa Agdao, Davao City. Kung tama di ay, kung kisa to nakadaog before sa mga items, ayaw na mo kuan. Kanang pagkuan, mga iyaan, kay ihata na sa uban. Yes. So ang sunod kay ang candy box. Candy box. So, usabo na to, no? Kani nga to ang Dolphy Mart, Dolphy Mart, kani mga ginapanghatag na to, guys. Pipila lang ni sa mga items nga pwede ninyo mapalit, no? Sa barato ra gid kaayo kay budiga lagi ni. Barato ra gid kaayo nga presyo din sa Dolphy Mart. Also formerly known as Davao Overrun. So mga gamit ninyo sa balay, kusina, or pang negosyo, kasagaran gid palit ani diri kay bulto-bulto kay ginanegosyo nila. Ilahang mga shop no nga nagatukod-tukod og shop sa ilang barangay. Kana dito na sila gapalit sa Dolphy Mart, formerly known as Davao Overrun. Kung bakit ano yun, nagamay na mga items, lumato mo ito sa Dolphy Mart, hastang kadaghan. Perting daghanag Daghan kaayo. Yes, Pag so mga barato. sa pagkakaroon mga kahigalaan ipanghatag na nato ang atuang candy bags nga kuyaw kaayo, iliso lang nimo pinana, twist and then mulugwa na ang imbutanganan. Oo. So pila ka buok atong ipanghatag ani te? 20? 20 kinyo na ni? 10? 10. Ay, 10. Okay, 10 ka buok. 10 ka buok ang atong ipanghatag nga candy na box nga kuyaw kaayo. So ikaw na ang mubasa. Ako na po? Oh, manamon ko. Mana ba? So, ang pag-open na ni nga ana, pero kung nakasunod na yun, po yung pag-open na ana kay mga hulog na. Kaya ako na po mubasa, my candy,
Ang una na to ang kuha si Kate Pitugo. Wait lang. Kate Pitugo, okay? Kate Petugo. Kate Pitugo. Ay kaduha si Lisel Mondares. Okay, Giselle. Mondares. Okay, next. Ang next kinabala si Nansoy Nonisay. Nansoy Nonisay. Kanawa? Ang nagsindi nitong ilaw, walang iba. Okay. Ay kaupat. Kay si Mikmik. Wait lang. Kami bilang Mikmik na ako na. Pero ka na. Si Mikmik, pero Mikmik, siguraduhan lang ha, kay common man Yes. imong pangalan sa Facebook, siguraduhan nga mag video screen record gani nga live nga hisgot, Oo. hisgot imong pangalan ug usig yang profile picture day tanawa daw day. Kuan. Basta nagbikang ka nga babae sa profile, tama? Kuan, mga pamilya niya na picture ninyo sa Okay. 2022. MIC. MIT. Okay. Make. Okay. 5. Kuan, ang 5 kay si Cindy Jimenez. Congratulations, Congratulations, Cindy Jimenez. Jimenez. Okay. 6. Ang ikaunong kay si Mary Grace Tungal. Okay. Ano? Mary Grace Tungal. Okay. Tungal. Ma'am Angel, dili ni siya kuan. Flower. Mine flower. Dapat candy box, ma'am. Mine candy box. Mine candy box. Ang ikapito, kay si Leslie Jane Valier. Valier. Leslie. Leslie Jane Valier. L. L-I-S-L-I-E. I-E. Okay. L-I-S. Valier. Double L. Oo, Leslie Jane Valier. Then, A. Ang ika-8 kay si Jenner. si Pet. Si Pet Fernandez. Katong ga. Wala lang. Yan na. Pet Fernandez, imuha na yung candy box. Faith. Pet. P-E-P-E. Pet. Ah, P. Petty. Pet. Fernandez. Petty. Oh. Pet Fernandez, taga-Turil ka, kabalo ko. Ako kabalo, asa ka dili sa downtown. Itatapuhon. 9. Ang 9, kasi kuan. Si Heidi Madang Guet Terry. Kasi pagbasa ni doon. Unsa? Madang Guet? Madanggit. Madanggit ini. Madanggit Terry. Ano yung pangalan? Heidi Mananggit Terry. Madanggu niya. Ay, Heidi? Paan? Ang H-Y-D-I-E. H-Y-D-I-E. Okay. Apelyido. Madam Guit. Madanggit. Okay. Madanggit Terry. Perry. Oh, Terry. From to Mary. Terry. Perry. So, nana tayo 10, ma'am. Last one. Ay, last one. Last one kay si Tinglip Villar. Nana, imuha na kini. Tinglip Villar ang candy box. Tinglip. Marting niya, lip. Pink. Tinglip Villar. Okay. Yun na. Sige, karon. Adto na ta sa to ang grand prize. Yes! Tulo ka buok ang makadaog sa ato ang Ay, congratulations din sa nakadaog sa flower
Candy box. Candy box. Yes, sa tanang consolation na to. Okay, so again, ang atong ipangatag na karon ang atong grand prizes. Grand prize. Tulo ka buok, tulo ka winners ang makadaog og negosyo starter pack worth 2,000 pesos. Item na ako. Yes, worth 2,000 dili 2,000 pesos ha. Worth 2,000 pesos nga mga items Sa dito Dr. sila Mart. bay mamili ana. Oh. So naamoy 2,000 nga mura sa butang na to GC. Mura na lang or mag-shopping mo dito basta worth 2,000 pesos. Pwede ninyo na gamiton sa inyong balay or pwede po ninyo nga sugdan sa inyong ang ginagmay nga negosyo. Kung wala kahibaw no nga mulago. Kay sultihan ta mo sa tinuod mga kahigalaan. Ubay-ubay na gid ang ako mga amigo nga dinhi palit sa Dovey Mart, formerly known as Davao Overruns nga ni Asenso na gid sila kay kabalo sila sa sekreto kung asa mamalit og mga gamit sa balay ug mga pangnegosyo diri ra gid sa Dovey Mart. Karon mga kaigalaan, dili na ta magpamain, no? Dili na ta magpamain. So, si Mika. Quiz na ni siya, quiz. O, di ba? Daghan na kayo pang sulti ganihan nga mga information, no? So sa pagkakaroon mga kahigalaan, mangutana mi, naami ipangutana ha. Naami ipangutana, tubagon lang ninyo sa comment kamo na dayon ang makadaog. Okay? Ay, una pa ba na? Ang una nga pangutana, sige lang, ako lang magpangutana, pwede na po ka mag-isip about the format. Nandiyan te? Open to all, so baski nakadaog na sila, pwede rin gyapon sila or give chance ta. So open to all meaning, ano man yun? Outside Davao, pwede na. Outside Davao. Sila naman yung kasi sila mo bayad sa fee. Okay. Ang sulti sa ato ang mga DTI representatives. Sa ato ang mga representatives, ingon sila nga open to all na ni siya, no? Dili lang taga Davao. Pwede mapadala sa Dovey Mart pero kamo daw ang magbayad sa shipping fee. Ana na lang no. Kamo ang magbayad sa pila ang shipping fee usually. Usually 180 to 250 ana. So 180 to 250 pesos na daw ang mabayaran sa shipping fee. So, good news sa mga dili taga Davao, pwede mo makadaog ani, gi-open na ni ang ato ang grand prize worth 2,000 pesos. No, mga items sa Dovey Mart, Davao Overruns sa una. Okay. So kung outside Davao, dili lang sa page. Kung sa nang gusto. Oo. So, ani ang may tabo kay kung taga dili mo taga Davao nya, di man mo makaadto sa bodega, naaman sa Dovey Mart nga Facebook page or sa Facebook account ni Hazel Rosit. Hazel Rosit, tante wala natin sumpay. Hazel Rosit, okay? Mamili mo dito Pangitaan lang si Hazel Rosit sa Facebook. Pwede mo magpili og items dito. Or sa Dovey Mart, gina-share man sa Dovey Mart ang mga gina-post ni Hazel Rosit. Kana siya. Okay, So, naka-like mo o naka-share mo Yes. sa Dovey Mart. okay, karon mga kaigalaan, again, wala na tay mine. Walay mine nga negosyo starter pack, walay ingon ana, walay gold. Quiz na ni siya. Okay, quiz. Ang una nga pangutana. Ang Dovey Mart. Ang Dovey Mart kay usa ka blank kung asa makapalit og mga butang sa balay, mga sanina, mga sapatos, mga accessories sa barato nga halaga. Okay. Gets? Ang makatubag, i-comment na dahil ang tubag. Mga pangutana, fill in the blank siya, fill in the blank. Ang Dovey Mart kay blank, ang Dovey Mart kay usa ka blank kung diin makapalit mo sa mga barato ra kaayo nga mga gamit sa balay, mga sanina, mga sapatos. O uban pa. Onsay tubag? Kinsay nakatubag? Ay, drao. Si Kisa imong una nakita ya? Si Por Senyorita. Ang tubag, bodega. Okay. Ang Dovey Mart, usa ka bodega kung diin pwede mo makapalit. Congratulations sa O inyo. barato nga mga gamit sa balay. Kasi pangalan ato ya? For Senyorita. For
Poor. Poor senyorita. Congratulations. Barato rin siya. Oh, dili na ka poor, no? Rich senyorita na ka kung gabito nimo sa tama ang imuhang nadaugan nga worth 2,000 pesos sa Dofi Okay, Mart. ika is ay amo mong ibalik na ang kuana ang pwede mo magpili na items dito sa page na sa kuan Sa Dofi Mart na Dofi Facebook Mart na page. Ani, Facebook. kung ikaw nakadaog ani nga premyo, ang grand prize na to, kung naka sa Davao, moadto lang mo, syempre importante nga moadto mo sa bodega sa Dofi Mart. Agdao, Davao City sa Dofi Mart. Kung dili ka taga Davao, adto lamang diri na po gyapon sa Dofi Mart Facebook page or sa Facebook account ni Hazel Rosit. Kina dito ang mga items pwede ra ka mamili. O gamay ra man imong bayaran sa shipping fee, 150 to 250 pesos lamang. Okay, ado na kita sa ato ikaduha nga pangutana. Ang atong ikaduha nga pangutana. Kaning Dofi Mart, no, kung diin isa ni siya ka bodega nga makapalit ka sa mga butang nga barato ra gid kaayo gamit sa balay or gamit sa balay nga gusto nimo nga inegosyo, mga sinina og mga sapatos. Unsay pangalan ani sa una? Unsay pangalan sa Dofi Mart sa una? Formerly as known Dofi Mart, formerly known as Blanc. Blanc. Kana mga kahikalaan, make sure nga na-share ninyo ang video. Nakalike ko sa page sa Dofi Mart. Dofi Mart, formerly known as Blanc. Di ba ba sa'yo pangalan? Sayang kaayo madam, dili mabasa Basta imong imo pangalan. Pasaylo agid mi madam. Kaya ay mo pangalan puro tukog. Pick up sticks. Pick up sticks mo pangalan madam. Shout out Maria Tara. Gracia. Tara si Shout out Maria Gracia. Maria Gracia, shout out sa imo ha. Ang nakadaog sa tama nga ang nakatubag sa tama nga tubag. Si Vanessa Paobsanon Arroyo, ikaw ang pinakauna nga nakatubag. Vanessa Paobsanon Arroyo, nakadaog ka og mga items worth 2,000 pesos sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Congratulations si mga Vanessa! Vanessa, kung nara ka diri sa Davao, ato lamang ang bodega sa may Agdao or i-chat ang Dofi Mart Facebook page para sa mga instructions. Kung dili ka taga Davao, ato lamang sa Davao, sa Dofi Mart Facebook page or sa Facebook account ni Hazel Rosit aron mamili ka sa mga items nga gusto nimo nga kuhaon. Na basta kay mahurot lang nimo tong 2,000 pesos pero ikaw ang mobayad sa shipping fee, gamay ra man kaayo 150 to 250 pesos. Pwede na ka magsugod og mga pangnegosyo nimo or una kay mga gusto nga mga butang para sa imong balay, dito ra ka mo tanaw. Yes! Congratulations Vanessa! Okay. Sige, karon ang ikatulo. Na kay naisip or ako lang gyapon? Ako lang gyapon. Ang ikatulo nga makadaog sa 2,000 pesos worth of the Dofi Mart mga items. Oh, si Iyaan. Ang pinakalasa tong question. Kung asa dapit ang Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Asa nahimutang ang Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns, dinhi sa Davao City. Labanan niya mga yaan! Asa nahimutang, guys? Asa nahimutang? Mine Chito naka-box. May chito na pa. Wala mo naka-box. Oh, nanay nakadaog! Nakoy nakita nga nakadaog. Pero si... Muna na siya? Ay, okay. Kami mo. Naa? Kami mo pili. Oh, sige te. Okay. Kami may pili. Ang naka-ano. Nakadaog sa 2,000 pesos worth of... Mary Rose Banat. What's that eh? Mary Rose Banat. Mary Rose Banat. Congratulations! Mary Rose Banat, congratulations! Si Big Brother napili si Imuha. So kung nara ka sa Davao, ato lamang sa bodega sa Agdao, Davao City. Or kung wala ka sa Davao City,
Pili lang sa mga items na gusto nimo sa Dofi Mart Facebook page or sa Facebook account ni Hazel Rosiet. Kana siya. Pero ikaw ang magbayad sa imuhang shipping fee, 150 to 250 pesos lamang. Again guys, Dofi Mart, formerly known as Davao Overnight, kaya wala ni charger yun. As in, daghan kay mga barato gid yung mga items dito. Diri ka pangumpra ang mga negosyante guys sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Mga gamit sa balay, mga accessories, mga sanina, mga sapatos nga mga barato na agyud tanan dito. Alam Ano niya, siya? asa ko na-amaze dito. Dito ko naganahan sa kusina na kuan. Basta makita ninyo ang mga items nga gipamalit namo sa ako ang house tour. Kasagarang mga gamit na ko dito sa akong balay, gikan din sa Dofi Mart, formerly known as Davao Overruns. Sa mga nakadaog, kabalo mo sa instructions, make sure nga nag-send mo screenshot sa Dofi Mart, nga nag-share mo o nag-like mo sa ilang Facebook page. Kung winner ka, dili ka taga Davao City, sa to ang grand prize, ato lamang sa Dofi Mart Facebook page, or sa Facebook account ni Hazel Rosiet, pili lang sa mga items basta worth 2,000 pesos. Pero ikaw ang mag-provide or magbayad sa atong shipping fee. Barato naman kayo 150 to 250,000. Sa tanang mga negosyante o mga gusto magsugod og mga negosyo, ato lamang mo sa Dofi Mart dinhi sa Agdao, Davao City. Kaniha sekreto na ko ni sa una pero karon na bulgar na dito ra gid pamalit ang mga kana makita bitaw ninyo po sa mga uban yung mga mga sikat diri nga barato. Narapod na dito sa Dofi Mart. No, formerly known as Davao Overruns. Maraging nana. So dagan king salamat sa inyo Dofi Mart sa inyong pagpahatag og pahalipay sa ato ang mga katawhan dili lang sa Davao City para sa Cebu kalibutan. Congratulations sa inyong tanan. Dalay ka ng Diyos. Dalay ko na Diyos! Happy New Year sa inyo. Magpabutol kita! Wag pinapakol! Bye bye guys.